maayong hapon. Miluntad sa tulo ka oras ang biyahe sa konvoy sa paghatod pauli sa Agusan del Sur sa patayng lawas ni kanhi Agusan del Sur Governor Valentina Plaza gikan sa Butuan City Airport. Gipakita asab sa mga Agusano ng ilang pagrespeto o pagmahal sa kanhi gobernador. Pinaagi sa pag-atang kilid sa highway, makita lang iyang konvoy. Ani ang report ni Alexis Cabardo. Bandang alas 8:30 sa buntag adlaw nga Martes, October 26, mitugpa ang eroplano sa Philippine Air Force sakay ang patayng lawas ni kanhi Agusan del Sur Governor Valentina Plaza. Misugat sa iyang pag-abot ang iyang mga anak, mga opisyal sa probinsya sa Agusan del Sur, mga mayor ug mga taong nagmahal kaniya. Human makanaog sa eroplano, gialsa sa mga miyembro sa PNP ang iyang lungon nga gitabunan og bandila sa Pilipinas ug gitagaan og arrival honors. Gikan sa Bangkasi Airport, gisugdan ang pagbiyahe sa patayng lawas sa kanhi gobernador bandang alas 9 sa buntag pauli sa probinsyang iyang giserbisyuhan isip gobernador sulod sa 18 ka tuig. Nagsunod sa funeral car ni VJP ang sakyanan sa mga anak ni ini nga gisundan sa mga provincial, city ug municipal official sa Agusan del Sur. Sa pagsulod pa lang sa unang barangay sa Sibagat, naglinya na kilid sa kalsada ang mga taong may giwagay-wagay nga flaglets nga color puti ug tarpaulin nga may hulagway ni VGP nga may nakasulat sa mga pulong nga pagmahal ngadto kaniya. Ang mga empleyado sab sa munisipyo sa Sibagat migawas aron maglinya kilid sa highway aron maghatag sa ilang katapusang respeto sa kanhi gobernador. Sa siyudad sa Bayugan, naglinya sab kilid sa dalan ang mga altar server ug mga pari sa Sacred Heart of Jesus Parish, mga empleyado sa City Hall ug mga katawhan sa siyudad aron makita man lang sa katapusang higayon ang paglabay sa convoy sa kanhi gobernador Valentina Plaza. Sa lungsod sa Prosperidad, nahimong emosyonal pa si SB member Gina Ceballos dihang makita ang paglabay sa convoy ni VGP. Gikan sa crossing Talakugon sa lungsod sa Prosperidad paingon sa Barangay del Monte, nag-atang sab kilid sa dalan ang makatawhan taliwala sa kainit sa adlaw. Pasado alas 12 sa udto, uhuman sa tulo ka oras nga biyahe, nakaabot og nakabalik na sa katapusang higayon sa ilang pinayanan sa Barangay Patinay ang patayng lawas ni VGP. Dinhi ihaya sulod sa usa ka gabi si VGP og nakatakdang ibalhin kini sa labi sa Kapitulyo ugma sa buntag adlaw nga Miyerkules alang sa limitadong public view. Maugato ang balita niining orasa. Alang sa dugang mga balita, mamahimong bisitahon ang PTV Agusan YouTube o Facebook page. Ako si Gladys Gonzaga, para sa bayan.